ni si Kapitan. Sige lang gituyo na ko na kay Blangga kay taka. Kap, salamat kayo Kap ha. Problema na basta ikaw. Anak di mo tirada ka pa bantay lang sa kuha. So karon manghatag tag rasyon sa atong barangay ug mao ning listahan atong tagaan karon. Kap, pamambahin ka pa, ilahin adaan ba? Lagi pagulat mon, daghan lagi ni sobra. Kap, dagan nagbugas ako ha. Otro po ka. Nalagi tay bahin di tanan lagi. Kap! Kap! Nanadong rasyon, Kap! Kap, nanay naabot Kap. Padto adre. Diri daw, dayon. Kap, may buntag, Kap! Oy may buntag sad. Si pangalan nato. Kap, si Pransing din ni Kap! Tanaw sa ato sa listahan. Ay sakto. Naguna yung pangalan diri ah. Dili, makadawat na dyan kong rasyon. Baday tagay baday. Oh, arao! Uli na dito! Kung sa man ni Kap na isa ram nagi kadilata lagi. Pasalamat ka kanapa na isa ka tinapa. Maura na i-budget. Grabe, pili si Kapitan na isa ram ka dilata gihatag na ingon pang isa ka semana. Kap, tanawa Kap, nagyaw-yaw Kap oh! Usa ingon nimo? Ay wala, Kap, uy! Salamat ka sa iyo na, Kap! Aw, dali ram ray mo istoryahon. Kap, anong isa mo tayo maghihatag dito Kap? Ituyo na kuto para daghan patag mabilin ba. Right tagin mo Kap, uy. Bungoton juga ka ba? Daghan jud kog makuha rasyon ron sa kong mama, sa kong papa, sa kong kuya. Uy, nagladala pagsako. Maura magini gihatag ni Kapitan. Uy, tumoy, nganong nagdadala makagsako? Tudlan gyud ako sa rasyon no. Kabalo ko nga daghan kayo. Ah, bot-bot mo ka, maura ni gihatag oh. Sa imo ha man, ikaw ra may isa. Sa mo ha daghan man kay me. Bisan dagdagan kay mo kay ang ihatag dito, maura na dilata isa og bugas. Ah, bahala ka oy, basta mo adto jud ko, mapuno ni akong sako. Ay, ikaw, masupag pa ka. Ikaw, bahala dito. Kap! Kap! Ala, nanga pa naabot! Kap, nagdala pagit sa ako Kap. Oy, sulod. Ay, may buntag Kap. Na akong pangalan nira Kap. Ulat sa kay ako sang tanawon. Aw na. Kanina jud akong rasyon. Sige baday tagay. Pila ka po Kap? Mao lang gyapon. Ara. Ora na, kadaga na mo sa mong balay. Hawak Kap, nagreklamo na po, maupay kitagaan, maupay sigaw-yaw. Tama mo kuha ka kaya mo anan eh. Ay, dili, kwaon ko na. Oh, gani oh. Oh, di batasan, wagi panangit. Wapay pasalamat Kap. Sa manis kapitan, oy. Mura magnagi palabi. Kadaghan dito grasyon. Maura ni. Wadyo ni na mao si Kap. Nadyo gipalabi. Kuya po sa tumboy. Isa ra gyud dilata. Nya perti nilang daghana. Kap. Kap. Nanapod Kap. Hasula po na mga membro ni mo eh. Okay ra na kay mao man itong papel sa barangay. Ang mga rakot Kap. Dili, uy, ay sa ba kay maadung ka tang niabot oh. Kap. Tinuod to na ko rasyon diri Kap. Ay sa kay tanawon sa ato sa listahan ha. Isok. O Kap. Isok ko Kap, isok. Baday tagayan ning naitin na pa okay kaning tawan ha. Kulang kini sa purga. Ah, grabe po ka Kap. Uy, inaani naman dyan akong lawas da. Araw. Mani. Oh, Kap, salamat kayo Kap. Tanawa si Kapo. Nadyo gipalabi ba? Bantay bitaw wala ko dira sa listana. Kap, naa daw dire akong ayuda, Kap. Kap, chika, Kap, nangay kayuda! Uy, kanit sika. Gang, aligang, bibidi. Ako na sa diri ha. Kaya na ako ni. Tanyan to sa mo. Kaya nga naman Kap! Klaro kayo, og gibang kutong na mo ba? Sure ka Kap, nga kaya rin mo diri? Lagi. Tara ka ba? Kani. Makadiskarte ko adi. Ali diri gang. Kuan imong rasyon no? Asa man, Kap? Draw. Daghana na ba anak, Kap? Sige lang gituyo na ko na kay Blangga. Awa o. Adarit yung ni si Kapitan. Pag sure da, Kap, oy. Lagi, basta. Ako ara ka ha ay sa basaba nila. Anak di mo tirada ka pa bantay lang sa kuha. Kap, salamat kayo, Kap, ha? Uy, problema na basta ikaw. Hey, salamat. Nahuman na dyan ko katag mga rasyon. Uy, Asa man ang rasyon, Kap? uy, nabuing. Wa man ka sa kong listahan. Ah, grabe po kawapoy. Pimbro mo ko sa purok. Nganong wa mo ko yung rasyon? Wagay ka sa listahan no. Kahian mo ko ulo oy. Ah, lain po kay kakapoy. Sila naa. Nga ako wala. Wala gyud tay mahimo ana. Kung sa ato pa, Kap, di dyo ka matag. Unsa ako man ako paghatag nawa man ka sa listahan. Kap, kabalobi ako sa imong baho, ah. Nahanap po na imong istorya makabuhig patay. Uy, patay bitaw. Nagituganti ka sa imong katawan. Unya, sugot ka matanggal sa imong pagkakapitan. Unsa man gibuhat nako? Nganong matanggal man ko? Ah, daghana jud ay gihatag ng mga dilata, no? Daghana na ba anak, Kap? Sige lang kay gituyo na ko ni kay pinangga kay taka. Kalasgaw ning bata ah. Murag matanggal mo gusto pagkakapitan ani. Draw, imo na tanan. Malang ako'y bahin. Raman day na di ay. Magpadugay-dugay pa ka. Nya, Kap, wadto sa ko. Babay ha. Ang kamaro ni Kap.